Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubad, ako si Aileen, tagawangan Kalinan. Apan niya karon sa Saudi, nanimpalad para sa maayong ugma. Minyo ko mga idol, og nabiyaan ko din ha sa Davao, ang akong bana og anak. Sakit man nga malayo nila, apan alang-alang sa maayong kaugmaon, giantos ko ang kamingaw. Ang problema nako karon kay may babae ang akong bana. Ug sa tinuod lang, ikaduha ko na kining suwat ninyo. Kay niadtong permero, kaning babae, gapaduding pa lang sa akong bana. Pero karon, lantaran na ang ilang pagluib. Hoy, kalangas ba nimo? Sige makaglimbag-limbag diha. Nili ko mahimutang, gikulbaan ko lay. Panawag dito sa inyo ka. Nanawag naman ko ganiha. Okay raman. Pero dili na ko maiwas sa magkuna-una. Nga basin o ga-joyride na po akong bana o ang imbigaong babay. Di ba matot sa imong banang friends lang sila atong babayana? Friends? Friends lagi ko no. Tingala man taguli mahitabo sa ilaha. Babay o lalaki, nanuring sila lang duha. Ngano, dili pa day posible nga maging friends ang babae ug lalaki? Posible kaayo nga friends sila. Pero friends with benefits. Kabigaon na tong babay? Daan na ba ito sigig paduding atong wala pa ko nakalarga? Tingala man tag mo balibad ako ang bana kong iyahang bilangkaran. Ilabi na nga mo po'y ampay sa kong bana. Ayaw lagi pag-overthink diha. Aron makatulog na ka. Huna-huna ang daghan na po trabaho ugma. Need na to ang mapahuway. Mas stress ka ng kalaki ni mo ba? Ay, sige lang. Ugma manawag ko sa kong anak. Sayron ko kung unsa na nahitabo dito sa balay. Kuya Tutoy og Lola Hubag. Sa una, nilaong pa ko nga modistansya ning haliparot nga babae sa kumbana. Kay ako na ba ito silang giwarningan? Hangtod nga, wadi ay gihapon ni tagam mga idol. Hangtod nga ni sumpong na ang akong anak nako nga ang babae ko no sa iyang amahan. Mag-atuan sa among balay. Naunsa kanak? Gakusmot malagi ng naong ni mo. Naglagot ko, ma. Kaya nga naman. Alangan, naaman diri sa balay ang babae ni Papa. Unsa? Naa siya diha? Kaayo, ma. Permi man na siya diri musulong. Kadulog magina sila maghigda ni Papa. Unsa? Panuway. Lantaran na gyud ay ilang relasyon? Ma, absent good ko gahapon. Kay walay muhatod na ko sa eskwelahan. Kay si Papa, nanuroy sila siyang babae. Nigarat naman gining mong amahan, uy. Sobra naman kaayo ni. Hello, Besh? Kumusta? Dili gid okay, Besh. Nigarat naman gid og maayo ang babae ni Marvin, uy. Kaya ano man day, ha? Sila pa day gihapon, Besh? Di ba gidinay man to si mong bana og ni girl? Todo dinay? Di ba friends lang daw sila? Gani. Padinay-dinay pa ang animal. Unya karon, manulong naman di ay sa balay. Dito naman di magtulganan. What? OMG, Besh? Daddy San is very katulgyot si girl. Nag-overnight pa kuno silang duha sa tabak. Atong Sabado ug Domingo. Wow, honeymoon yarn? Hala ka, Besh, oy? Dili naman mapangpang mong bana o si girl? Tagdugay pa daw mo bangon ang babae, Besh. Siguro, gipalabihan gyud og gabas ni Marvin. Naangadik na siguro si girl sa kabas mo bana, Besh. Kasi magimusulong o mo-deliver sa iyong kipay. Pwe, kaluod. So what's the plan, Besh? Okay ra ni mo? Kung ako no, pasagdan ko lang na sila. Iwa man gihapon kay mahimo, Besh. Kay naamang kadiha. Magpatuyan ra gihapon na sila ginabasay sa bae, oy. Ikaw diha, ma-stress o maayo. Uy, no. Mga hayop sila. Mga maluibon.
Kuya Totoy, og lulahubag. Niabot na ko sa point nga nawad-an ako gana. Kanabang sa kong hunahuna. Naluoy ko sa kong kaugalingon. Kay lagi, ni ako sa layo. Wala ko'y mahimo. Aron paggangon silang duha. Sa una pa ko ni hangyo nila. Naundango na ang ilang kabuang. Pero nigkara naman hinuon sila mga idol. Lantaran naman kaayo. Maggabas naman sulod sa balay. Mautong gibulagan ko ang akong bana. Mayo kinigmata ka na. Ang imong kabit po kawan na. Mahiblad niya na masubraan sa katog. Nagtuog ang wala ko kabalo, nga diha na magtulganan sa balay ang imuhang puwera buyag nga kabit. Kapila ba na ako balik-balikon? Nga friends rami. Come on. Friends? Babae ug lalaki? Gadulog ug higda? Friends lang? Gibuangan ka sa kuha? Ayaw ka bala ka, Marvin. Dili ako makig-ilog nimo. I-donate na takaan ang imong babay. Unsa? Pagtarong gani dihan? Makigbulang na ko nimo. Para na kay enough time sa imong babay. O sige, bulagi ko. Kipagpagkawantay guguhan. Ipangga ko ning motor na ko. Wa ko'y labot kung magpakamatay ka. Desisyon man na nimo. Dili ka makonsensya? O nga na makonsensya man kuno ko. Ikaw dapat ang makonsensya. Kamu si mong babay. Padinay-dinay pa ka. Han, muang ko na lang ko ha. Dili magyumi-uyab ni Cheng. Gabas-gabas sa ramaning ako sa iya ha ba? Wa ko'y love siya ha eh. Ikaw magyudang akong love. Hilom! Nagtuo kang mauto pa ko nimo? Los-los nimo, Marvin. Pag-enjoy diha uban si mong babay. Dili na ko manghilabot pa nimo. Good luck ninyong duha. Hadlok-hadlokon pa kong magpakamatay siya. Kara ang hulga. Mga animal. Kuya Totoy, og lulahubag. Gitchat na ko ang babay. Niingon siya, nga kaisara daw siya nakatulog sa among balay. Unya kay lahi man ang gisulti sa akong anak. Lain sad, kung magmugna og istorya ang bata. Naglibog ko no si girl mga idol kung unsaon niya pag-explain sa akua ang mga nahitabo. Basta, halos kada gabi mo subida si girl sa amua para magpagabas sa akong bana. O karon mga idol, gibulagan ko na si Marvin kay gikapoy na ko niya. Unya, iya pa kong gihulga nga magpakamatay ko no siya. Wa na ko'y labot mga idol kay gikapoy na ko. Palihog, tambagi ko ninyo. Maghulat, Aileen. Mayong hapon sa tuwan letter sender, wala kundi si Aileen. La, mayong hapon. Madyong hapon usab nimo din ha, Kuya Totoy, og nimo pud my loves. Kabisyo, unang adlaw karon sa buwan sa Abril 2023. Happy birthday sa mga gusto sa ilahang birthday karong adlaw, especially kang Andre Kent. Nahala, arin na to sa ato ang letter sender nga si Inday Aileen. Ang taong gustong magpakamatay, dili na magpaybalo. Paminaw na ko gibuhat ni niya para tabunan ang ihang sayop ba. Driven by luoy, maotro ang imong feeling sa iya, dili na ka masuko. Mauman, kay siguro sa iyang hunahuna kani pag-ignon ko ning magpakamatay ko, ibangga ko ning motor. Mag-uulto siya nga mawa ko. Makonsensya siya nga mamatay ko niya siyang hinungdan. Kay wa ko niya gipasaylo. Basig mo na mindset niya ba? Pero dili, kay kasuko, bayang naa si Muha karon no. Basig mahadlok po siya nga mawa ang sustento, magubay ang pamilya, which is dapat gihunahuna niya sa permero pa nga before niya gibuhat tong butanga. Wala, dili ka di sa wise na nangunta ba? Mauman, pero friends raman daw sila aning babae. Og tuslok-tuslok ra ang after aning ihang bana sa babae ko no. Ambot lang kung wala basad gay feelings nga involved kay actually, di naman niya first nga suwat na to. Nisuwat na ni siya sa una katong nanuroy ko na ni sila lang adtong falls sa to nga falls. Ay, si girl mo adto sa balay, silpi-silpi kuno sa balay. Pero dili daw sila uyab. Friends lang daw. O kung nahitabo na kaisa-kaisa, okay na unta. Nganong gisigihan pa man, nganong tulugan pa man, nganong i-invest mong gindi mo imong time diya, nga naman kay mga bata, di ka makonsensya sa mga bata.
May tutog nakasala ka kay isa, giutro na nimo, nangay ka pasaylo, human. Ana man na. Pero sigihan na nimo, kabulo kang sayop, ana nagi problema sa imo. Niingon gani daw ang babae nga naglibog siya unsaon niya pag explain ba sa mga panghitabo. Kay si girl lagi daw musubida lagi daw dito sa kalinan kay i-deliver ang iyang sarili kay dito matuog kay ni sumbong man ang bata. Pero kung ang babae ang paistoryahon, kaisa ra daw siya nakatulog daw dito sa balay. Pero lahi ibang purgod ang istorya sa anak sa tuwang sender. Ang lalaki matintal man gina pero kung kabalo ka nga nakarespeto sa imong partner, imong asawa, sa imong kalibin, dapat mangayop kag pasaylo. Dili kay magpaisog-isog ka, di kay manghulga ka, magpakamatay ka, mainom kag lanit, ibangga ni mong motor. Gusto ka pagkamatay, ibangga na. Maong nananghid na kay magpapugong, magpahawid ba, kadili na siya gusto mamatay. Wala yung istorya para mahuman yung problema ha. Ikaw nagkanda singot ka dito, wag ani kay tarong tindog diya, wag kay tarong pahulay, wag kay tarong tulog. Para lang sa pamilya, ibuhat na nimo, ni abroad ka. Kaya here comes the issue nga nailain, kay gimingaw. What the pen? Maulagi. Kay siguro pa sa itong sender, kanigay daw badge, katong naapa siya, sige na daw nigpa char-char sa iyang bana. So, unsa na lang karon nga wala siya, way mo bantay. Pero sige lang, kining kalagot yung gibati ron, iampo gyapon ni. Iampo labi nagnaka diya sa gawas, labi nagnaka sa abroad, iampo ni. Ngaunta Lord, kabalo man ka unsay gibati nako ron. Usa ni sa mga struggle nga ginabati sa mga OFWs, sa mga lagyo sa ilang pamilya. Tanggalan ni Lord kay di nako ni makaya nga ako-akura. Ikaw ang makatanggal ani maningkamot ko nga matanggal ni. Amen! Anan lang gyud kay mas stress man kadiha kung magsigi kag huna-huna nila. Wa man kay mahimo kay naa man kadiha sa abroad. Ipa sa Dios na lang na og nag-decide naman ka nga dili na ka makigbalik. O sige, ina sila nga di pa mo ana, dili na mo kinahanglan magkawat-kawat kay naa na mo'y freedom. Salamat sa imong pagpadag suwat letter sender. Salamat sa pag-reach out kang lola. Salamat sa paghatag og time. Salamat day nga wala nimo suluha imuhang problema. Muhang gi-share din hinamo ni Kuya Totoy, at least man lang ba nga naka-voice out ka sa imuhang gibati din ha, aron dili kayo bugat sa imuhang dughan. Unya day, laban lang gyud diha. Ang imuhang pagpaningkamot i-focus na lang para sa imuhang anak or mga anak. Ayaw na lang paglaom sa imuhang bana. Pag-ampo na lang diha day o pagmaligon. Again, salamat Inday Aileen sa pag-share ni ining imuhang story. Bisan unsa pa na ka-sensitive, safe na diri namo. Pangalyas lang. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always